Gatusan ka mga Dabawenyo ang nagkatapok sa San Pedro Square pasado alas 7 Miyerkules sa gabi, Hulyo 1 ning tuiga. Kinialang sa We Are One Prayer Rally, isip pagpakita silang suporta sa panawagan alang sa accountability, transparency o justisya. Ang maong kalihukan gihulagway isip pagpakita og suporta sa prayer rally nga gilunsad diha sa Luzon uban sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Mitambong usab sa maong kalihukan ang pipila ka mga konsehal sa Dakbayan, mga opisyal sa barangay ug mga volunteer group isip pagpakita silang suporta. Dapat walay pili. In the implementation of unsa ang balaod, dapat walay pagdapig-dapig. Pero karon ako kita gobyerno nga grabe ang garapalan nga pagpangawat o kwartas katawhan. Ana lang kasimpleng gibuhat nila. Suportahan nato ang mga tao nga nagapadayag sa ilahang tinguha nga makabot ang hustisya. Gawa sa pagpadayag sa yangongo sa kasamtangan nga gobyerno, di nagampo sab sila o nagpahayag og mga mensahe nga nag-auhag sa mga opisyal sa gobyerno ug mga institusyon nga tumanon ang integridad ug maayong panggamhanan ug ang pagsunod sa balaod. Hinuon base sa report sa Davao City Police Office kon DCPO, malinawon nga natapos ang maong panagtigom ug walay natala nga insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.